Hello guys, welcome to my YouTube channel. O karon nga video guys, mobala ko. O kung bago pa lang ka sa akong YouTube channel, palihog og like ug subscribe para sa uban pang mga video. Tara! Matagtak na og butlo kanunay ikaw nga gihandom. Pagkaon walay gana kay imong larawan ang imong kataho. Dili na gani halos makatulog kay anaa ikaw sa mga damgo. Apan ang ipalos kapakyasan kay gitalikdan mo ako. Di ba gikayon ko nga ang panahon day may kausapan. Abi ko ba ang adlaw mo salok kung unya o subasan? Ingon ba di ay niini ang gugmang daling makalimot? Mga saan o panumpa gihabulan sa imong kamay. Pagkatampis handumon sa panahon sa atong panagkuban. Puno sa kalipay, himaya, kudyaka ang atong gisaluhan. Apanawagtang ang tanan, kanibalhin man ang imong gugma. Ngano ba? Nga ako may nabiktima sa imong pagtugliban. Giayran ko bisan pa ang anino sa imong larawan. Kay ang basunis sa pagbudhi nagmulmul limbuhan. Mga binhi sa pagbati nga nalahos sa mga kasakit. Hinungdan nga nagbalanghusay, kining duhang gapingit. Bayran mo mahal, kining mga luha sa yuta nga nangatagap. Nga kiniunyang apyugon nga pagbati nga imong gipahilap. May adlaw rang magpasol kaning pagpaantos mo kanako. Nga kiniunyang pagbangutan sa akong mga pagbako. Muukod sa imong dughan nga hangtod ang pagmahay dili mapala. Kung maabot na ang takna, na ang palad na'y magsudya.